wherever you are in the world, kung makakita ka og Cagayanon, you will say, hey, I am Yes. proud to be a Cagayanon. Yes. And this morning, usa ka pride of Cagayan and a proudly Cagayanon ng atong guest here on Top Secrets. Let's welcome on the show, Awing, ang atong guest karon, si Sir Darrell Duy Salcedo Redondo. Good morning, sir. Welcome, sir. Thank you kaayo kay naking uban gyud sa kanato karon kabuntagon bisag sayo kay sir no. Sorry kaayo nga sayo kay kanimata. Okay raman. Okay, ang iyang bag-o lang gyud siya gikan sa usa ka exhibit. Exhibit ba ni sir or competition? Actually, isa national exhibit. Uh-huh. Sa lahat ng paper cut artist in the Philippines. It was held in SM Angono, SM Masinag, and SM Rizal. Wow. In Manila. And you're representing Mindanao. See? So sa Mindanao siya, dili lang sa Cagayan, whole Mindanao. Tibuok Mindanao ang iyang gi-represent Falcon. dito. Okay, unsay title antong event, sir? Paper Cutters Guild of the Philippines First National Art Exhibit. Wow. Pero, Artist ang atong pero Charm, kauban before karon. siya mo padayon ta siya, natay color. Yes, So, we have a caller on the line. Hello, good morning. Good morning. Wow. Okay. Okay, ma'am, ang answer sa atong Bible trivia? Yes. Yes daw, yes. Ah, okay. Okay, atong tanahon kung tama ba. Sorry. Oh, Okay. yes. Tama Yes. gyud, yes. Yes, So, yun ang daghang answer. salamat, ma'am. Thank Si you so Leah lang ang much. mo instruct sa imo ha, mo padayon sa imo ha karon, ma'am, sa imo hang instruction unsa ning pagkuha sa atong Okay, pag-win sa prize. thank you sa atong caller. Well, Wing, atong pangutanon si Sir Darrell. Sir, unsay sinugdanan sa imong hilig nga nagka-interest ka aning paper cutting sabi siya, skill? Okay, sa high school pa ko, I was involved into sports. And then, pag tungtong na ako college, I was playing basketball at that time. And then, I had a knee injury. Okay, so sa balay, dili kay ko kalakaw for a month. So, lisod sa ako maglakaw for a month. So, para makakuan ko sa akong kaburingan ako dito sa balay, so I searched into the internet kung unsay mas maayo nga affordable nga art. And then, I found it out na ang paper cutting is isa pa kabok ang paper cut artist in the Philippines that was recognized in the National Paper Cutters Group. Isa lang. Isa lang. It was Buds Magsumbol of Manila. And that was featured sa kang Jessica Soho Yes. nga news. Okay. Wing, Lagi. naglisod ta gani og manage sa atong time, no? Giunsa pud nimo sir pag-manage sa imong time nga kinahanglan pa ka mo socialize with other people, with your friends, and to think na pud kay imo ang own nga idea on paper cutting, nag-appeal pag yung kag-exhibit. So, yun sa mo pag-balance ang imong life. Okay. Actually, I'm into business. And then, I'm into advocate of helping youth in Cagayan de Oro. Wow. Sa city. But, kung unsa man sa kalisod na to tanahon, pero as long as we love on doing it, so, para sa tuwa, posible gigay siya. And then, sayon lagi kayo, as long as we love our work. As long as we have to love our work. So sir, kanang sa imo ha karon kabaluta nga maayo gid si Ani Charm. Ado na ba kay ginatudluan pud karon sa ani nga imo nga Skill? Okay. Kanang before, dream ginako nga makatudlo. So, maglisod lang gigog sulod sa mga eskwelahan kay wala pa man kay ko ngalan. Okay, Ay, hopefully makasulod ka sa Wala pa kalituan. kayo mo ganahan o wala pa kayo ganahan ni nana. But now, since dool ako sa city tourism and sa atong mayor, so dagan mig plano nga para mag-workshop for free. And then I invited all my paper cut kanang friends from Manila o para sa Fiesta event nato dani. So ready po sila nga moani sa Cagayan and then libuto ng tibuok Cagayan para mag-help sa paper cutting, sketching, painting. So sa tanan nga part sa art for free. Wow, nindot kay ni siya sa mga batanon Charm kay ngano Correct. kung katong mga batanon nga way outlet mo adto na noon to sa druga, pwede na sila mo ani diri. O sa mga Oh. teachers. Yes, kay kinahanglan gina siya. Pareha Kinahanglan sa imo ha. yes, kay mga evaluation nga time pa sila. Sige, Okay, lisod kayo. Okay, sir, being recognized as one of the artists here in Cagayan de Oro, ug nabutang pagyud ka sa page nga sa Proudly Cagayanon nga page, nga mura bag Pride of Cagayan.
How does it feel being recognized as one of an artist? Okay kayo ang feeling nga i-recognize ka. And then, ang nakatsada magud ani is proud gyud ko nga kagayanon ko. Proud sila nga taga-Cagayan ko, pero mas proud ko nga kagayanon ko. So wherever you are, kung mag-exhibit, gadala ka og ngalan sa Tibuok Cagayan, City. Kaya actually, pag mo appeal ko exhibit, ang ako i-represent is ang Mindanao. So when it comes to Mindanao, sa culture pa lang, okay na kayo ta. Diba? Sa nature nato dire, daog na kayo ta. So, proud kay ko nga dili ko nabilong sa Mindanao, especially in Cagayan de Oro. Pero sir, para sa ato mga televiewers, sa diha nga nag-appeal ka ni nga competition, daghan ba mo dito ani? Daghan ba ang sa Luzon or ikaw ra isa sa Mindanao ani? Ako lang sa Mindanao and then napod sa Visayas. Sa Sa Luzon gyud halos tanan, sa Baguio, sa Manila, sa Quezon so City. daghan sila. O mga I think mga 14 may kabuk dito. And then mga sikat po silang artist dito sa painting. Ibalin lang gid sila paper cut. So this time, atong pasikaton, Okay. diri sa Cagayan de Oro, ang paper cutting. Okay. Okay. So, I-try. mga kapaglaom, si Sir Duy, muhatag siya og demonstration sa usa ka masterpiece niya. Ingon siya kung hatagan nato siya more time, daghan ang iyang mabuhat. Pero kay limited ang atong time, so you will be making Butterfly. a butterfly, a simple butterfly. Butterfly ko na basic lang ni siya. Si basic Lisod butterfly. kay ni ba? Kay kung mubuhat og katong dako gyud, it takes time. Man, so kanya to basic lang ni sa to. Okay. So, do I need to... I-draw lang nato iyang sketch na din para mabalance siya. And then mo gamit ta og design knife. Wow. Design knife. Pero basic naman sa to, so magamit na sa to og paper scissor. Okay. Sa competition ani niya sir, na ba mo'y time limit ni siya paghimo ani? Wala gid siya time limit kay. Sometimes it costs a month manggod para mo man ang isa ka masterpiece. Okay. Okay. Murag makabalo na gyud himo og butterfly ani ron. So nindot kayo ni siya no nga na workshop himuon. I Good. guess murag necessary gyud ni siya to all educators kay every now and then we need to prepare our Mura ganahan Mga- si Daryl ani. mga materials for Parihara ba school. mong name da? O appeal po na katong mga Sabbath school teachers, mga ano, I mean, sana primary. Oh, pwede. Mhm. Okay. Maglison ganig draw sa Nakatawa ko wing sa una nakag-draw ko. Ingon ko, this is a Carabao. Ingon na si Bata. Ma'am, dili mo na siya Carabao, marag bato. So karon, okay. It takes time yun no, nga mag-learn. Oh, basic lang ani kay siya, ma'am. Basic lang ni siya, pero kinahanglan na og kuan. Unsay tawag, I mean, unsa na siya, sir? Design knife. Design knife. kung sa dagko pa cutter. Oh. Pwede ka po. Okay, cut na nila. Dili gid ni siya kuan. Dili Gid na kay kung dalion nimo ni atong So, dili pwede ani ang kurog og kamot. Pwede ga po kurog pero kung kusgon gyud ma-apil ang tudlo og cutting ani. Grabe yun ang skill nga gihatag sa atong Ginooing, no? Yes, oh. Kaya nang pangitaan yun niya. I mean, sa iya nga side is, nagka-injury ang iyang knee. Dagan siya nagian basketball. So, sakto itong giingon ka ganiya sa panghinuklog, no? Nga dili ta na natong gusto. Pwede nato diretso makuha. Kay naay way ang Ginoo. Sa imo, sir, ang gusto unta gini mo, basketball star. Oo, then karon before pagka-injured na ako, medyo nasayangan gid ko. Oh, okay. And Okay, then taas mo karon po, sa sir. outcome nako nga inani sa paper cut dagan ko natabangan. So Wala ka nagmahay. wala ko nang mahay or nagpasalamat nga na-injured siguro. Pero gusto pagyapon kamay mo basketball player, of Pasingot course. na lang. Pasingkot na lang. Into Pasingot. sports lang. Kaya sa una, basig ganahan si Sir Mahimong kuan ba, basketball player gyud nga pang PBA. Oh. Pero karon nahimo siyang artist nga national Ara. gyapon. Okay, ana. Wow, so simple let lang us kayo sa see. basic. And then pag close nimo, pag open nimo, mag-form na niya siya butterfly diretso na yan. Nara siya. So simple lang niya siya. This is the basic lang gid. First gid siya nga pang on the spot lang bitaw pang interview lang gid kay kanina ni gid. Okay. Pero willing si Sir nga Pero, muhimo na yes. siya daghan kaayo nga masterpiece dito sa iyaang website, I mean sa iyang page, Yes. Facebook page. Pero Charm, imong tan-awon, simple ra kay pero Pero lisod kay ito himuon. Lisod kaayo. Well, thank you kaayo sir Okay. sa imo ang pag-share sa imong skill karon nga kabuntagon. Unsay imo ikastorya sa atong mga kabatununan nga nagtan-aw ka nato karon kabuntagon? Okay,
ang ako lang masulti sa inyo is kung naamoy gusto, kung di nyo makuha diretso, and then it takes time. Okay, prayers, mugin na siya pinaka-basic kinato, and then hard work. Hard work. Wow. Dapat open-minded ta. Open-minded ta, maminaw ta sa atong kung kinsay kapalibot sa tuwa. Kana lang. Okay, sir, na ba kay i-greet karong kabuntagon? Kuha lang ka ng, would like to greet katong kinsa tong gusto mag-support sa youth sa atong city. Okay, contact kami sa Facebook para sa atong Higalaay Movement para ma-unite ta diri tanan. Okay, tanan events sa Higalaay Movement for a cause gini siya. Okay, it's for a cause. uniting all sectors sa Cagayan de Oro. Yes. Okay, thank you kaayo mga kaigalaan. Ingon ni Sir Doy, ang formula to reach your goal in life is determination, hard work, plus open-mindedness equals success sa gusto nimo makuha. Mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon, kauban nato ang atong mga kabataan sa Kids Station.